Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang kuminis? Gusto mo bang magkaroon ng kutis celebrity? Lahat ng gusto mo, pwedeng magkatotoo. SED Celebrity Kojic Soap, a combination of papaya extract which moisturizes your skin, goat's milk which prevents fine lines and wrinkles for a younger-looking skin, kojic acid extract that lightens up your skin day in and day out. SED Celebrity Kojic Soap. Kutis Celebrity, pwedeng pwede. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang una. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Wow! Haladay, niya sakyanan sa imong daddy. Nganong kalit maning ni Anhi si Daddy? Halaka. Basig na hibaw na sa gibuhat ni mo kang Sandro. Basin og nisumbong si Sandro niya. Unsa? Oh, hala. Doon na si taxi ni Hunong po sa ilang Sandro ay. Wa ko'y pakikinsa ang sakyan ng taxi nga ni Hunong silang Sandro. Ang ako kung unsay tuyo aning Daddy nga niya man ni siya. Plate mo, sir. Paghuwat! Duda ka na ko. Dato ko, ha? Huwat diha. Itawag ko na kong caretaker ng yabangan ako din ng Vice Subdivision, ha? Oh, muchacho! Muchacho! Don Goliath! Oh! Kumusta? Niya sa ka, Sir Mike. Oh, niya de ang sakyan na ni mo sa tungkaran nilang Charmaine. Nagtaksi naman lagi ka. Kuan, naguba ang akong sports car, Sir Mike. Ha? Akong gipatalyer. Ako'y, muramudool na ako, Sir Mike. Kuyong raban niya si Ermitanya, bro, patay ko, ani. Uy, huwag mo lagi na bubiya ang taksi. Kuan, kining kanang, Sir, plate ni Moy. kanahan. Paghuwat, paghuwat, ha? Paghuwat. Sagpao ti karo, matay karos ka oaw. Huwag ka makaplite. Ha? Don Goliath? Oy, paghuwat, oy, umok mo ka driver, ha? Huwag ka baka dungog sa pagsampit na ko aning tahor nga tao di rin ako. Don Goliath, kwartahan ko, dato ko. Ang plate lagi, sir, dagang istorya eh. Ang makabiyan ako, plate. Kapoy paminaw ng hambog ni mo. Wag yun yung Wa makailan yung tawhanan ako ay. Paghuwat kay magkuha kong cash kay puros ni credit cards ang dana ko. Ang nagkadaiyang chike po niya akong da. Ayaw. Kung plate din yung taxi. Don Goliath. Ayaw, sir. Maikog tadi mo. Daghan kong much money, ha? Mas daghan pa ba kong kwarta ni mo? Unsa? Asa ko to. Ermitanyang Bruha. Yan na si Goliath. Nagkasibad ko din siya kang mami. Kanaw ko na ko. Muchacho! Open this door, muchacho! Open this door! Kadiyot lang, Noy. Di ako sa taas. Manaog na ko. Ari sa mi, ha? Don Goliath. Di magkakamusugot nga ako'y mapliti ang taxi nga mong isakyan. Don't bother your head, Mr. Mike, ha, sir? Daghan kong kwarta. Sige. Ari sa mi. Sige. Karong kang drivera ka. Arong katuo kang dato ko si Don Sandro ako plitiho ni mo. Noy? Kisa ka! Ako ni Noy, oy. Si Sandro. O nga no, inanda imong daw na unsa ka? Sod sa, di lang ta magsulti sa sod. Plitihin sa tong taxi kay wako'y kwarta diri taon. Usa? Usa guli ay. Oo, kwarta o. Ikaw lang pliti o. Ayun. Mauwaw ko. Lain kayo, ikay pliti. Ha? Nakapanghambog ba ako nga, driver, anong driver nga dato ko.
Ikipliti dito. Ikipliti dito! SED Alert! SED Alert! Luwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Sa akong pagpanarbaho, di magid maligayan nga ang mga panakit sa panglawas, sa mga pamaol, sa 12 ka oras sa pagpanarbaho kada adlaw. Makita gid nimo ang alibyo nga pag magamit ka sa seed liniment kay wala magid akong kuan, magaan ang pamati kanang sa pagdayong katulog, mao magid akong gamiton kay ang panakit sa lawas, mugaan magid ang lawas. Ako si Jupitero Pinta, taga Diguan sa Ami City. Health Testimonies. Ingon ka, practice ko pagkadato. Habaon niya ako giingon ni mo, driver, sa driver nga dato ko. Daghan ko kwarta. Apan credit cards mga chikil ni ako da. O niya, kining naong na ko. Tada ko yugat ka. Tada. Nya, pailas driver ka, butsatsot ka ha? Unsa? Come on. Get inside you both, Sir Mike and Ermitanya. Thank you, Yaya Silly. Baya, no? Nagkuyog man lagi ka, Ermitanya. Ay, kay gipakuyog kong Sir Mike. O gimingaw na sa akong Sandro. Baya, no? Ang akong anak, Yaya Silly. Nahibaw na to, sir, nga ni Aka. Come on, get inside. Kada. Itihin na. Ang plitis kong agawin siro. Salamat. Ngunya, usawan, butuo na kang dato ko ha, Mr. Driver? Time para good. Gimaltrato ka ba ini mong amo ni mo, sir? Unsa, sir? Bagham ko nagbandin sa imong naong. Pagsulti, sir. Kagikan din himo, hapit ang police station. I-report na ito po, aron mapriso ng hambugiro ni mong amo. Usa! Dad, Nganong kalit man lang ka ni Ani, Dad? Tungod kay may gisulti ka na ko si Sandro nga imong gibuhat niya. Unsa kini ka tinuod? Kana imo sinaligan ko nung hay, Dad, no? May pagduda kong bayot na. Unsa? Unsay bayot good? Si Sandro? Kay sumpungero kaayo, murag di laki. Kanang kinaiya, ha? Unta sa mga babae na. Pero siya, no, hilig kig sumbong nimo bisan sa mga gagmayng detalye na mo dinhi. Ay, naghimo lang siya siyang trabaho, iha. Unsa, Dad? Kaya ko mismo nagsulti niya. Nga balitaan ko sa tanan nga mga panghitabo dinhi. Okay. Largahan na to, Dad. Pero di ba ang bahin lang sa kung kahimtang dinhi ang angay mong masayran? Kanang i-apil pa magud niyang nahitabo niya? Oh, kaya ikaw may nagbuhat ini niya. Unsa? May koneksyon gihapon kini nimo. Iha, tarunga sa pagtratar si Sandro. Dili maayo nga malaog-daog ka sa mga ubos pa kay kanato. Iyang kagustuhan ang mahimo na kong driver bodyguard, di ba? Aw, maganto siya. Charmin! Sana imitan niya, ha? Nadungog ni mo ang kamaldita sa akong alaga. Ay, nadungog ko. Kontra yun kaayo niya si Sandro. Tempa, nga naman dito nga nakuyog makang Sir Mike. Ay, ako gipakoyo kay basen ko, no? Gilaay na ko sabay. Kay namingaw na sad mi dito sa sukad na wa mo. Ay, unsaon. Saon man. Na, kung alaga ermitan niya ay. Taas magkinagarbo. Gilayasan man noon ang iyang amahan. Eh, dahil lang. Dahil. Ang importante nga ni ara si Sandro sa iyang dool. Gusto kong makakita kang Sandro. Hain siya!
Bidag nga no hunungon tani atong pagpakaroon ingnon dong kay murag masakpan gyud anis kadugayan da. Oh, wa man ta sakpi. Dila sa tang paila. Usa? Apa taon dong ako gikapoy taon ko ni tago taon sa ako pagka ako taon oy. Ganina lang. Kabunga-bunga taon ko katarungan Sir Mike. Ngano ako'y kwarta ikiplitis taxi. Ayaw sa lagi. Di ko gustong may bawas sa tinuod kong pagkataon. Pero taon dong paita. Ako ra lagi bahala. Unya, unsaon maron nato ini dong. Ngawa man din mo sakyanan to ang mami ni mo. Ako re dator ra ning way sakyanan. Tuod sa? Palit lang ka tagbag-ong sakyanan. Unya, kaya ni mong budget ko palit og mahalong sakyanan. Ha? Dato ba ako ang palitan ko nimo ang baratong sakyanan? Samahan ha? Tohe? Gi-check ba anak ko akong bank account? Nya. O anak ko hulgi ni mami galawan? Oh, nya, hulgan pagkakatong suko makita nimo. Nya. Suko to kay gilayasan mo siya, nood sa mo ka? Murag way planong muhunong si mami sa pagpangita na ko na. Og hasta tong Iris dong, labihang siksiha ba taon tong pagkagamay ra basawa katong kanahang dako. Ngano di makadto, kalami atong hakpo natong lawasa unya idasok-dasok din nimo. Siksik. Kada charming siksi man na pero murag di ra man sila maglagyo taon dong. Ngano di antos mo taon kag sunod-sunod ang bihan maldita mo kay na. Adto pa katong Iris, pinangga pa kato. Praygon pa kito nimo. Ndot kay tingog. Unya. Suod pa gyud sila sa mami nimo. Ikaw, Noy, mas tiguang ko magyug ka na ako. Oo, tiguang bitaw. Katudluan ba nimo ang imong kasing-kasing? Ha? Nga sa ato pa, nadutla na ka ng sarmen? Bot, wa pa kumain. Sige, klaro, wa kang bibaw. Hago-hago kang sunod-sunod na na. Sagpaon pa ka niya karon daghan kay bidahi ng kanang naong nimo, ha? Kay unsa ba gyud ka niya? Kambras ko? Grabe ka rin pagkamarasa kay bidahi mong gibutang mo. Ambot niya Yasili. Kung nganong gibutangan ko ani niya. Maayo! Oh! Don, Goliath! Oh, may ita na sa dako, no? Don! Yat, padayon na, mibi. Don, kauban ko ang akong amo, Don Goliath. Kaubon ko rin sili yung amo. Kitsa magkakamuhan niya? Si Desharmen ka? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay tagal kitang hinanap, okay tagal